Gipangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpang-apod-apod og food credits ug bugas sa Siargao Island ug Dinagat Island sa Surigao del Norte. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni James Paulo Yap live sa Dinagat Islands. James. Yes, Sara, libuan ka mga residente sa Siargao Island o sa Dinagat Island sa Surigao del Norte ang nakadawat og libreng bugas gikan sa gobyerno samtang nanghatag sab og food credits sa daghan nga mga residente sa Siargao Island. Gipangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpang-apod-apod og food credits sa mga residente sa Dapa, Siargao Island, Surigao del Norte kaganihang buntag. Subay kini sa pilot implementation sa Walang Gutom 2027 o Food Strategic Transfer and Alternative Measures Program o Food Stamp. Mihatag ang gobyerno og food credits nga nagkantidad og 3,000 pesos sa 600 ka mga magbanay sa Caraga Region. Sa maong ihap, 50 ka benepisyaryo ang gihatagan sa Dapa atol sa kick-off. Gihatagan og electronic benefit transfer card ang matag benepisyaryo nga mao ilang gamiton sa pagpalit og food items sa food baskets sa giilasab nga partner retailers. Hindi lamang food supply, kailangan ay masustansya rin ang pagkain na ating ibinibigay sa ating mga kababayan. Kaya po dito sa Food Stamp Program, pinag-iisipan po kung ano yung pangangailangan ng bawat isa at yan po ang aming ibinibigay sa ating mga food stamp. Gipagunahan sab sa Pangulo ang pagpang-apod-apod og tag sa kasakong bugas sa 2,275 ka magbanay nga wala na apil sa food stamp program. Aron mahanay ang food supply sa nasod, gipakusgan matud pa sa gobyerno ang pagbukod sa mga rice smugglers. Yung mga smuggled na bigas ay hindi pinapalabas, iniipit para tumaas nga ang presyo. Pagtaas ng presyo saka bibitawan para kumita sila ng malaki. Hindi tama yun. Unang-una, illegal yan. At hindi talaga tama na pahihirapan nila ang taong bayan para lang sila ay magpayabang. Ug galing mahurot na ang na-confiscate nga bugas nga ipanghatag unta ngadto sa mga pamilyang Pilipino. Sumala sa Pangulo. It would be a great situation if we run out of seized smuggled rice. Because ibig sabihin, wala nang masyadong smuggling, wala nang masyadong hoarding. Makokontrol ang presyo. So that is the best way to maintain it. That is the long term. That is the long term aspiration for all of this that we are doing. Sunod nga mibisita ang Pangulo sa San Jose sa Dinagat Islands kung asa sayo pa lang sa buntag. Milin niya na ang pipila ka mga residente nga lakip sa mahatagan sa 25 kilos nga sako sa bugas nga gitunol mismo sa Pangulo. Sir, di masabot akong kalipay, sir. Kalipay dyan ko. Naamay among napalit nga kuan niya, gamay-gamay na malampod. Niya, kaninyong bugas nga kuan pwede na among lugaw-lugawon. Pasalamat ako sa atong mahal nga Pangulo nga nahatagan kami. Ang Pangulo na Mapasalamaton ang Dinagat LGU sa pagbisita sa Pangulo ilabi pa nga hinay-hinay na silang nagabarog sukad miigo ang bagyong Odette sa maong probinsya magtulo ka tuig na ang nakalabay. Gani, naatusab sa kasaulugan sa Charter Day sa probinsya ang pagbisita ni PBBM. Kita very lucky nga ang ato ang presidente sa Pilipinas miari atol sa atong birthday. So kita kaming tanan ng mga opisyales ug mga katawhan na lipay o kitang mga dinagatnon magpasalamat sa atong presidente sa iyang makununayong pagpangga kanato. Meron na tayong plano para sa tourism industry ng Dinagat. Kaya yung connectivity na tinatawag para mas madaling makabisita ang tao dito. At siyempre, kailangan ng mga facilities, kailangan ng infrastruktura yan. Sara, gilauman nga sa mga musunod nga adlaw o deka sunod nga mga semana, maabot na sab ang hinabang sa gobyerno alang sa lain pa nga mga munisipyo dinhi sa probinsya sa Dinagat og dayon kining ay panghatag sa katawhan alayo na sab sa mando ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sara? Okay, daghang salamat James Paulo Yap.